What's up guys? It's me again, Donya Beliana, and welcome back to my channel. It's been a while. Dugay na kay kuha na nakahimog content sa kuang YouTube no. Pasensya kayo kay medyo busy ko. So karon di ay guys, naami sa Calamba mag-shoot me para sa election campaign. So karon di ay guys, since gitawagan ko nila nga isa ko sa mga mo endorse. So anyway, pakita na ko ninyo kung unsay nahitabo sa set. So ingon ani din yung mga artista no, dagan kayo kanang mugna sa kinabuhi pero what's up mga mananap? So padung day mi og Oroqueta City karon no kay mag-shoot mi sa muang election campaign video. So karon na day mi sa bus no, ubad sa kong yaya. Nagwapo sa kong yaya oy. Hi sir, good morning. Unsa gyud maingon nimo karon? Yaya nga artista ra ka karong adlaw. Miss Bako. Nasyo kay kayaya kay guwapa kayo no. Para ba sweldo? Pay sa karon kay matog sa migbalik. Abot na gid ni. Miso kikata. Ja, kumusta ang tulog na today? Good kay kaday. In fairness kay jud no work, dugay jud kay ang biyahe. Dugay kay minapalarga, so dugay pud pinaabot. Ang call time namo alas 7. Unsa na oras ro alas 9 na day. What a future any day, di ta pwede martista day. On our way to Calamba. Sa to Calamba. Lamba, Laguna. So guys, we're here na sa Calamba. Naabot na yung taon ni and ready na mi sa mga shoot. This will be my content for the first time here in Miss Oak, no? Siya, yes. What? So, unsa ni nga shooting about? Shooting is a video ad ni board member. Especially Oo niya. Umabot pala yung umabot. More than niya among director karon, no? Mo niya among script. Tapos, production designer, Howell Santiago, assistant director, Sir Raymond, DOP, niya ako, janitor. Yung mo notify ninyo if kamo na yung next, if inyo anong scene or if mag-ready na mo, okay? So, pagtawag ko naman niya, meaning na nag-set up namin sa van, nag-set up namin sa tingan ng lugar, place. So, pag ino naman niya, tawag ko naman niya nga ready na mo, naka-make up na, everything, posisyon na, okay? Stroke, now shoot scene 2. Okay? Kaya ang roles ni mo, niya pa mga si Juan. Nay mo, itong kandidato, mga 1. So, standby na. So, gamit na niya siya from 2 up until scene number 6. Okay? Ready na. Okay, sound. Ang akong damgo, may mimong artista akong anak. Baba. Ang akong damgo, bakit ako forever? Director sa kapila-pila di sa dila. Assistant director. Okay. Alright guys, so since hapit naman ang akong scene, ako nang i-make-upan niya karon. So karon di ay magbit-bit akong iro, pero mag-make-up jud ko. Daniya biya. So, laban sa dami. Ang gwapa ka ko ni Day. Flight. Charot lang, light ra di ay. Light ra di ay. Bastos. Bati.
Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. So karon day ako i-introduce ang akong ka-collab karon nga adlaw. Si Ali na diri day kadi ko papahan rin mo day. Ali na diri day. Si Nika May Yabo, dara siya. Ali diri oy kay bati og background dira. Yawa, wala ko yung Jo, orti kay siya. So karon make-upan day siya unya kay siya man ato ang main endorser aning nga campaign. So unsa may mong mastorya karon day? Unsa day itong buhaton day? Wala ra kani siya kay behind the scene ni siya kung giun sa pag-shoot ang election campaign. Wala siya kay tingog, di mo siya ko pa stress no. Dapat lang may istorya ka kay di ba ka Murag mas bayi ba mga tingog na ako day? Ako may bayi. di ba? So makita ninyo unya taud-taud kung unsay role aning magbilat. Charot. Oh, sige, magkita na taon niya mo pahuway sa ko ha kay murag mo pa na sa ito kung may Actually, mag-rest na wala yung beauty. Mag-rest na siya, wala siya beauty. Murag bagay. rest in peace lang sa karon. Resting in peace. Ako na? Dili pa. So, mao day ni siya ang ato ang scriptwriter, oy. Atubang sa diris camera scriptwriter, B. Karon guys, mo ato na ko sa ako ang location kay mag-shoot na miss kong hero. Nasa dali ka. Yeah, sound, cam, oh, action. Mahimong libre ang bakuna sa rabies. And cut. Action. Mahimong libre ang bakuna sa rabies. Naya mo nga. Hindi mo libre ang bakuna. Alam ba? Pabaril mo. Action. Mahimong libre ang Okay, siya. Bayo ko pero. Nahuman ra gyud in taon ko. Unsa may ganap nimo dira day? Joy. Lahi ra gyud si auntie. Lahi ra gyud si auntie. Kontrabida mo. Alright guys, I'm back. So karon second set na pud sa mo ang makeup no kay magkuha na pud mi lahi na pud ni nga kuan. Unsa ni? Lahi na pud ni nga scene. So ang ako ang yaya diri. Yaya. Pwede ka makita. Oh, mo na siya akong yaya. Sa director oh. Guys kong people. Arp. Hindi ko rin siya kapas yung lubong. Isang dalagang We're Pilipina, back yeah. na. Change Dalagang outfit Pilipina, naman. yeah. Isang dalagang So, kanina Pilipina. babae-babae karon. Lalaki na sad. So, lalaki rin ni siya. Oy. Amang ni siya, di siya mutingog, no? Ana ra gyud na iyang kuan. Mahal kay bayad niya pero yung ana ra na siya mga amang. So mag-photoshoot sa mi kay hapit na mo ang second set sa mo ang scene Scene of the crime. investigation. Action. Kitang tanan naay mga tagsa-tagsang mga dambog. Ikaw, ang sa imong damgo. Di ba? Dili. Sound, camera, action. Kitang tanan naay mga tagsa-tagsang mga dambog. Cut. Ikaw, ang sa imong damgo. Kaya damgo nimo,
Damgo sa ay sad yun. Damgo food. Asa yung nanta dira ra? Kaya ang damgo nimo, damgo food ni Jesselie Bourbon. Ready and action. Mana na jud ang among shooting no. So manguli nami. Pero before ana mangaon sa gid mi kay murag gusla kay. Ubang gusla yun yung tanan diri. So asa naman among budget director oy kay gutom na kayo. Budget, ibulsa na. Bati man oy. Pauli nami. Ibang gusla na gyud in taon mi. So mo ni ang mga cast and crew sa amo ang shooting karon no. Laban na gyud sila. Dan, Japoy. Okay. Mangatag ang mga diri oy. Team kakampi na sa... Yaya Abren. Yaya Abren. Iban po. Ha? Wala ba? Shusha. Oh, dira ka. Na-plaster na gyud in town ang mga pangilat diri. Among bisong nga pink na-plaster na gyud. Pink kag bisong dai. Panghay mo oy kay makita mo sa YouTube karong kuan. Awa pili ikaw na lang kuha dira o kay para. Yeah! Hello! Charot, ikaw ra! Pila si Alan. Hi! Oh, Laos. Laos ang Lipay na mo so tanaw mo sa akong YouTube channel karong kuan mga karon sa na kuma-upload. Mga kuan sunod semana. Sunod semana. Kay mag-edit sa kuan ni. Okay, laban. So Doña Valiana is now signing off. Bye, bitches. Anyway, guys, so if you haven't subscribed to my YouTube channel, please make sure to leave a very, very big thumbs up and click the subscribe button. Tang tanan, naay mga tagsa-tagsang mga damgo. Ikaw, sa imo damgo. Ang akong damgo, mahimo ng libre ang pagpa-dengue test. Ang akong damgo, mahimong artista ang akong anak. Malibre ang pagkuha sa akong sugar o cholesterol. Mahimong libre ang bakuna sa rabies. Mahimong libre ang tambal sa ospital. Ang imo mga damgo, atong himuong isip. Kaya ang damgo nimo, damgo food ni Jesselie Bourbon. Ato kini si Jesselie Bourbon. Jesselie Centino Bourbon, numero 4 sa balota, pagka-board member.